15, 16 arrival, 15. 14 ang arrival, anak. 15 ang 14 ang arrival, 15 ang anniversary. Then sa KKC, 16 mo na ilang. 16, 17, arrival 16. Sa mga ministro, murag 22 May, murag 22 arrival. 24 pa ingon. Panginoon na ako nga, ang tanan ninyong matag posisyon, kung nare-schedule man to ang iyong anibersaryo, office training o convention, inyo ka ng ikapadayon, base ng tanan, dili pa kabalo mohimo sa memorandum, sa resolution o ordinansa. Kung wala mo naka-studio diri sa student charge, inyo ka ng ipadayon pag-studio sa inyong balay. Dayon, ilusad yun ninyo ang hiniusang pag-studio din sa student charge. Kay, kung mukuha patag mga facilitators anang higayuna, gituluan naman mo atong una. Igo na lang mag-checking kung nakapadayon baka ang matag-posisyon. Ngayon inyo ka ng ipadayon. Kay, dili ra ba magpareha ang tanang katuligan? Dili ra ba ingon mabakak ang ipamulong sa itong magtutudlo na daghang tangtaw nga tulanan, daghang tangtaw nga tudluanan. Gipahibalo o gi-estudyo kamong tanan para makatabang mo sa inyong isig katao. Kung kadtong grupo sa medical spirit, asa na ka ang ilang kaybalo basin natay-an na sabto, kay gali ang atong spiritual clinic o medical spiritual clinic, wala na nag-duty, wala na po nag-atiman. Talagsara ang madto, wala na human ang kural, dayon wala mag-maintain sa paglipyo o ang mga sakbanag doktor na napol na. Musa hinaot pa unta, manubalik sa iyong panumduman, kung disiplinahon, oras na tapakanaugang disiplinahon, i-forward sa inyong matang pamilya, mapugos di mong tabang. Kung pananglit, dili gud mo mohimo sa inyong gimbuhaton sa posisyon na inyong naangkot. Dayon, sa assemblea, atong petsa 3 unta may tawag dali sa student charge, gani ang atong district president, murag, aduna na to'y kaygawan. Musa, ang gikasabutan nung tato, nganong diri ang district assembly ay isektoral na to ang palibot sa Belen, Jerusalem. Dayon ang mga matag district, muabilitar lang sila kung asa sila dapit mo tabang sa paglimpyo. Aron ma-maintainer unta nato ang kalimpyon sa palibot sa student charge. Musa ako nang ipinbalong kay basin sa sulod na sa assemblea, mag-angkon-angkon ditag area diri sa student charge, kung asa dapita atong sugdon, para ang usa ka sektoral motoy mudumdum og limpyo. Gawa sa inyohang personal na sektoral, kay naa mamoy sektoral nga gimintain sa pagtinabangay sa kalimpyhon. Kaning student charge, compose ni siya sa 5 ka distrito, apan lagi dili ta ka ingon nga magpaabot kay nila, kay basig dili po sila mo padala og tawo para mo limpyo. Minumdanon, makita ang taga-district 1 nga nagapalibot, kay maumini ang atong main office, ato ginuntaing tabangan sa paglimpyo. E gali, gigrass cutter na ang atong Bermuda, apan kon mulihok ang matag sektoral, balodyon ko nga, magpapalit mo o mapalit kung boto. Dili dyan na magpabayad. Ang taos puso niyang pagbutar na gipili sa iyang kasing-kasing mo gito'y iya. Apan kung butar ka gumikan kay datkom salapi, wala ka ning butar sa tao hingpit. Dito ra ka sa salapi na butar. Oras na moduol kaniya, gibayran naman ka, ayaw na paggubol, ayaw na pagdagaw-daw, kay binayran na ang imong boto. Dili nakakapangayo. Apaningon dito, normal daw ron, na imong normal ang eleksyon doon na idunol, basta wala ka nangayo. Apan, abot lang, basta sa normal nga balaod sa itong magtutudlo, mupili ka sa taong naligdong, makatabang nimo, maduulan sa tanang panahon, oras nga ikaw adunay kinanglanon,
dili plastikan, kung dili gikan sa iyang galamhang kasing-kasing nga voluntaryo mo amuma sa usa ka tawo sulod sa nagpadlong sa usa ka munisipyo. Ingana ang kaligdong nga dumadala nga ato ang ipangandoy sa upat ka kanto sa atong pundok, diri sa Siayan, diri sa Duminga, diri sa Katipunan o Gasminya. Noong taing anak kaligdong ang magdumana para kita nga mga tao sa atong maestro nga magtutudlo makaduol bisag unsang murasa makagiya nato sa pagsulod sa office kay dili maka sa panahon ng atong kaybalo kabaluta nga usay kion sa ato sa opisina na silang nagalingkod sa munisipyo makatudlo kanato sa atong mga kabataan sa ato ang mga kaubanan kung oras nga moharap sa munisipyo sa kinanglanon mo process sa mga papel mugiya sila mo sa paghimo apan kung mapili nato ang baliktad na hiyas na dili magginanohuman sa eleksyon, wala tayo nahimo tang nagmahay sa itong pagpili. Musa ka na lang, elisod po mangampanya ko ninyo, inyo na ko yung politician. Pero kung nagbarog mo sa baruganan sa itong magtutudlo, nasayod ko nga naaranak sa inyong panugduman o sa untay angayin ng barugan. Basta ligdong nga mupili sa kataraw o kaangayan. Sa laing-bayin, dili na punta sa laing detalye. Ang atong kapanahunan, maintain nga limpyo, sumala sa atong kahapsay sa pangisip talaksaran. Ang atong nasod sa Pilipinas, dili man ko ingon nga tig-report ninyo, dili po ko ingon nga silbing propeta, mas propeta pa muna ako kaya naman mo yung cellphone nga na-download sa report sa Pag-asa. Ako pa, nagtagna rin ako Pero kay galon ka mo daan sa inyong kaugalingon. Sa kanang panahon oras, katong giseminar sa inyong kaugalingon, 2012 hangtod 19 o 18, wako na sayo, sa pagtambal o katong inyong dala-dalaon na sakin, bordahon o guna patoy sa pulong nga isa ka paragraph i-apil sa pagborda sa rosary, ikinahanglan magdala yun mo anak bisan o sa mong paingon. At tumamo sa uma, at tumamo dapit sa opisina, sa eskwelahan, asang kanto sa babaw sa kalibutan, inyo tungdanon, kauban sa mana o computerized nga tambal. Pangutana, ngano man nadakon man. Ang atong nasod sa Pilipinas ulipon sa computerized gikan sa pit-an ka nga nasuran kung ako na sayo ni abot og 100 plus ka klase sa computerized nga gipasulod sa nasod sa Pilipinas. Apan kini 100 plus nga klase sa computerized sa matag syudad na umol ni Dina apan sa matag barangay gipick up ra ang klase sa computerized. Wala kaabot og 100 plus. Na oras nga uhimo nig mga pamaagi para makasulod sa pangisip sa sakatawo, makasulod sa inyong lawas, o wala mo saktong panagam siyang kaugalingon, posible mamataptan ka sa lipot na pagtatak sa mapintas nga mananap o sa mapintas nga numero 666. Kay daghan mang pamaagi karon para ang tao malinglang sa iyang pagtuo. Sa sunod nga pagpahibalo, after sa election, mo dagang pila ka adlaw, aduna na po'y taas-taas nga kaguliyang sa nasod sa Pilipinas. Wala ko gatudlo asang lugara, basta sulod sa nasod sa Pilipinas. Apan kung maapektahan ang teritorial, siguro andam na mo. Kaysa gingon pa nako sa mensahe ganiya, hitso na mo sa dagang ang mga pako. Wala nang tagali angay, mensahian pa, kay bright naman ang mga tinunan. Musto namang galing, mulagpas sa kasabutan, gumikan sa kabright. Kana akong painundo para sa tanan,
nga nagtuo sa balaan nga espiritu. Ikatulong bahin, ang inyong sektoral nga akong giserbisyuan, bisan tuod wala ko nagbisitisyon sa iyong sektoral, usbon ka na ko, sumala pa sa gingon sa magtutudlo. Ang bandira mong atong Biblia, lawas sa man nga makakaaw, iglesia ang gibarugan, mao ang templo. Karon ang iyong templo, wala na limpyo, wala na maintenance, rotation, nga gimitingan sa inyong sulod sa sektoral, nga adlaw-adlaw inyong limpyuhan, o ang mahal nga bandira, ang uban wala na ilaba, ang uban wala na hinukod sa pagbutang, o ang pagkabit nga sa flagpole sa gawas, wala na kahinukod, o ang pag-uli sa pagkapot sa bandira, sulod sa templo, wala na po na kahinukod. Unsay sulbad kaninyo mga ministro, mga sel-ministro, na pastora, isang eksa, mga medical kantura, kay kisi, pamilya opisal, o mga manimbahay, misyonarya, kanang libro, o sa inyong buhaton, aron formal o maangay kung matarong kini sa pagpaymutan. Dili ta mapatagabutang sa mahal na bandira kung asa ang navy blue nakadikit sa left na side na kung atubang ka sa silangan. Dili na pwede sa right, kailan taon ninyo ang pagtuboy. Itudlo sa inyong kamataan o sa pagpaymutang sa bandira nga mga atong Biblia. Asa sa dapit ibutang nga kanto sa templo, dili kay sa ngalan ng makadikit sa bumbong iko na. Una ako painumdom ninyo, kay sa ako nang giingon, dili magpropeta, apon akong nasudong ang inyong templo nga gialagaran. Mahinauto na ako, ikurek ninyo ni, o bitaw tang gipasuroy na ko ang mga eksa, kay ikurek ang mga pambutang sa bandira, asa ibutang, kung mahimo sinimana, labhan ang bandira. Unay labing matuod. Sinimana, labhan ang bandira, dili kay gitapoy-tapoy na ang bandira sa isig kadapli. Usbon ka na mo, tarong nagbutang inyong bandera, dayon labhan sinimana, ang templo rotation kagaadlaw, makahidlo magaita sa itong kaugalingong lataran balay, unsa ka ang templo na iglesia arukanan, templohanan sa tanang magtutuo kung asa siya nasakop. Dayon ang medal senat na nakatatak ang 40 laws o nakatatak ang rebisadong pinulungan, pag hinauto na akong inyong i-correction kay halapit na kaayo nga dunay magsusi sa inyong templo. Unay labing matuod. Gikan sa Exchange Commission, gikan sa Malacanang, kay sumala kung wala mo na limot sa itong giingon sa magtutudlo, dili lang kita'y sakop niya. Kita ang naa sa kabukiran, gipahimot, apan doon na sa sakop, nagikan sa kauluhan, nga buot makihimamat o makiksusi sa iyang mga kaigsuunan, nga sukad sa sukad, wala ninyo nahimamat o wala po ninyo napakaistorya o napakisusi sa matag-usak ka ninyo. Usa-usbon ka na ko, tarungon ang templo, ayon og limpyo ang bandira itarong, i-check ang inyong medal cement kanay 40 laws o rebisadong pinulungan, inoted ninyo ron para dili mo masayop, kay halapit na kaayo nga adunay mo bisita sa itong sektoral, magsusi o magpakisusi, gikan sa kauluhan, gikan sa Exchange Commission, para pagmatuod nga ang Souls Corporation nagipangita nila sa dugay katuigan nagikan dito sa 21 kapahina sa La Liga Pilipina nagigisi sa mga taong malimbungon, nagpakita ang ay ugming patigbabaw sa usa ka lugar, Bulong Mindanao sa nasod sa Pilipinas. Muna akong painumdum para sa tanan, kinsa itong nakatambong sa District 2, 4-5, muna kung unsa ang ipaybaluron, inyo po nang ipaybalo sa inyong distrito. Na ang tanan, formal kaninyo sa inyong sektoral. Dayon, usbon kanako, ang balao dinoon, dugay na ni kung pwede pa, kung mingon ang taong wala gi-executive order, wala gi-kantar sa papel,
ang tanan yung kang manimba, lunlon puti ang isukon. O inotid na nato, ang tanan musulod sa templo, muana sa first mass, second mass, o third mass, maglunlon puti. Kung manjakit man mong di kolor, sulod sa templo, hubuon na kaninyo, iligpit o asa itago, kay ang gi-order sa taas, maglunlon puti. Dili ingon, wata nag-ingon nga, nag-order ta sa high class ng mga puti. Pwede ta makapalit sa ukay nga puti. Basta maglunlon puti agad ang tao, musulod sa templo. Kung pwede, kung mahimo, makapalit mga taglod sa cellphone, usa pa ka ang puti na salina, na mao ang uniforme sa ato ang pag-studio sa pagkabalaan. Unay pahinumdum anang kay kanato. Sa lain pangbahin, kining panghitabo sa nasod sa Pilipinas, dili man ni makakunhon, kung dili magkalamang o magkadako man kini, panghinauto nako, gikan sa gaming bata o sa dagko, kabalo mong manalipod sa inyong kaugalingon. Kung kinsa to nga natungnan sa sobrang supak sa pagpakasala, ginikanan, igsuon, kabanay, payente, kabalo mong mutambang sa inyong kaliwatan. Para dili ingon nga wala na gipasagda na sila basta gitudluan ko kamo nga niini nga advisean sila ikunuhod kung mahimo erison o papason ang pagsupak nila sa balaod sa itong maestro nga magtutulog. Kay bisan to na uban wala ka perma sa 40 laws apan oras na sitahon mo mangita di mong papel kay inyong perma. Kay sa oras na sila na ang mo take over, mo interview matag usa ka ninyo, ako sa akong kabahin, gitawag na ko ang higayuna nga mag-istipot sa akong kaugalingon. Nga dili ko pwede kahilabot, kaila ka ng balaod nga gipabarog sa nasod sa Pilipinas. Igo ko sa pagsudong, igo ko sa pagtanaw, apan makatabang ako kung angay tabangan, apan dili ko makatabang kung dili angay tabangan. Unay akong pinundong pasidaan kanatong tanan nga mga katawhan naming tambong ini karon gayuna. Ay dili ni permi na kung ipaybalo kasagaran kong magpaybalo sa exclusive ng mga pagpaybalo dili rin kasagaran sa Bilin, Jerusalem, sa hinaot na dili ka na ninyo mapapas sa inyong pangunauna para sa kayusahan kanatong tanan. O ang ato ang lugar, hindi atong main office Bilin o Jerusalem, naot sa tuwing tabangan kung saan grupon. Ang party na na, bagong dapitan, hinakato po ng tabangan, o ang Lunita, bagong Lunita Niloy, ang taga-distrito dos, hindi sila usab ang manitamot. Kasamtangan, ang atong bagong ugma, o rin yung bagong ugma, na dibalik ka na po, ang gibaton sa shower, na maog yun ay ang Sinay o sa ato kining gibaling kamutan na unta ma-recover pagbalik ang area nga shower kung Sinay nga nakatatak ang BPDMC properties. Kabalota atong konsultasyon ani doon napatay magkonsulta pa ta nga ni Alio Pacho kung niini sa ikatungod iyabang iud maong area nga niini sama sa Bilin, Jerusalem, adunay plaza, adunay karukan sa mga tao o pinasahi ang gitawag Sinai Capital Spirit. Pinasahi siya may distansya nga dili pwede palibutan sa mga balay. Ang area nag-isa lang siya sa maong area. Kasamtangan kung adunay mo tukod og balay, layo ra sa iyang giarukan. Minungdanon, sa atong pagtinabangay, sa gisugo sa maestro magtutudlo, atong maanalisar sa atong kaugalingon, sa atong kapobrehon, sa pagpaningkamot, luyo sa mga dagang tagaw-taw, luyo sa mga pagyamiid, na atong nabarog o nasugdan ang tanang proyekto, sulod din sa teritorial na nakakanto sa Mangilay, Salvador o sa Sugilon, paingon sa dulog sa ato ang nagpalibot nga mga lugar. Wala na to dama nga ato kini
masugdan sa pagpabaro bisag wala pa kini nahuman ang building nga gitugon sa atong maestro nga magtutudlo. Apan gaano sa niyang gipamulong maabdan ang atong building dili pa mahuman. Busa wala man niya na-upload wala na dugtungi usang klasiya nga makaabot sa atong building nga maabdan nga dili pa mahuman. Apan ining tanan nakita sa atong maestro nga magtutudlo ang atong paningkamot sa matag usa, gitampo ang atong kusog ang kahibalo, gitampo ang matag pisong para mubarog ang matag building nga giarok nasa kanan sa tanang division sa spiritual nga iyang hiusahon sa Lanao Province Mindanao sa layong silangan nga giarukan o gitungtunan sa bag-ong Jerusalem. O kanakong pahibalo kanatong tanan mga kabataan. Usbon kanako ang inyong kaliwatan payente igsuon kabanay katungod kaninyo ang pagtambag nga kung mahimo adyason ang sa pagpakasala labaw sa tanan pafason o irisod unta ang pagsupak laod sa maestro nga magtutudlo kay oras na kini kung maabot ng tig-disiplina wala ko'y kaimuan, manubag ang tanan, gikan sa nagamit sa him o medyo, nga nakarosari ang tanan pabayron kung giunsa nila paggamit ang maong pulong gahong sa nagpasalipod ni anang maong pulong kay gamhanan man na sila o nagpuyo man sila sulod sa teritoryan. Muna ay labing matuod. Sama sa mga higante na nanguli na sulod sa teritorial o bitaw na nakaingon mo na nakagma ang kakusog sa hangin kay adunay higanting dagunit niini oras nga mubalik siya kung asa dapita dito matakpan ang gawsanan o ang buho sa hangin ma-normalize ang gikusgod aniining maong hangina. Apan dinikutob una akong pagpaybalo para kanatong tanan kaysa kunang gingon mas propita pa mo kanako kay gamhanan ang silpon nga nasa iyong matag kilid samtang ako wala ko'y silpon nga nasa kong kilid adunay silpon nga kipad apan dili nakabalong mo report para sa kabuuhan sa nasod sa Pilipinas. Busa nining tanan ang kabinete sa nasod sa Pilipinas wala na nakasinabot ang gobernador o ang kongreso sulod sa pid-an katuig nakasimag na o muagos nga ni sa matag kalungsuran, kabaranggayan o sityuhan, apektado ang tanang lugar sa nasod sa Pilipinas. Pag maapektahan ang pag-estudyo sa kabataan makat-off o ang pagtuon sa tanan, mga profesional, mga di-career, maapektahan silang tanan. Busa, ang atong pagkamod sa tumbalaod, hiyas pa Pilipino, noy takus nga igong puhunan, nga kita may mong edonihiya sa tanang lumulupyo, sulod sa Pulong Mindanao, Luzon o Visayas. Ang ato ang pagka-magbinuutan unta, muna'y labing importansya kanatong tanan. Dinikutob akong pagpaybaluhin na dili nyo kalimtan usaon ang inyong templo, ang mahal na bandera, usaon ninyong pagpahimutan. Akay dunay mag-check ani rong pila ka adlaw sa eleksyon, adunay makita kanatong kausaba dagan sa nasod sa Pilipinas. Mayong kagabion, o daghang salamat sa iyong pagmahal o pagigugugma kay Senyora Mercing. Salamat sa iyong pagtampong pagselebrar na nakailaka mo sa tuguran sa gugmang kaluoy alang sa inyong kaugalingon, espiritu pagkatao, uban sa balaan nga espiritu, maayong kabuntagon sa kanatong tanan. O manindog kita, o atong kantahon, ang desong ni Bibrang, sirado sa itong gihimong balaan. Yeah.
sektoral nakaangkon sa pagpanglaba dinhi sa bilin. Okay.